So naa na gid mi sa USC Stadium no. Kung namoy chance nga mulaag mo diri sa TC, make sure nga mulaag mo diri no kay once in a lifetime ring opportunity. Yan nindot yung kayo ang stadium no sa inyong ma-witness. I'm a proud Carolinian, my friend. Proud Carolinian. Eh. Hey! Yo, good morning. What's up? Karong adlaw no mo adtong eskwelahan. Since dugay na manggay ko wa naka-travel vlog. So why not mag-travel vlog na lang ko sa eskwelahan? Nantaw na itong lindot ba ni ang resulta. So tara, let's go. Pero first, muskwila sa ako. Nya, kita lang tapo magklase. Bye-bye. Ciao, ciao. Pero yo, para sulit ang iyong pagulat, cinematic shots. Ush. I give in to the lesser fight. My body aches to be satisfied. My weakness comes and goes. Hey yo, karon naami karon sa TC. Ang among buhaton wa dyan mi kabalo. Since sa una wa pa gid mi ka-discover sa TC no. So amo ni i-take ang opportunity para ma-discover ni TC University of San Carlos. Karon nga adlaw, among libuton. Amo i-take ang challenge para mo libot aning university. University? Yeah. Yeah. Ta, let's go. Humanamig adto dire no. Murag kaning lugar kay murag kanang car park ko ni siya. Karon mga friends forever no. Nami dire karon isa kami sa ambot pilanay ka stairs pero murag hatagan pud big opportunity no para mag-exercise. Grabe kay ning San Carlos kay sige mga bitin dire ton. Wala ra sa? Wala ra. Okay na. Wala ra siguro. Wala ra siguro. Hindi mo makita na to. Dira pa ta mo ya. Akong puniton ko na ibitin. Oh yeah. Karon na nagimay sa among first stop. Gabi. Nagtaas-taas gito among stairs nga ginauga no. So karon guys na nami sa chapel no. Karon amo i-take ang opportunity para mapasaylo mi sa among mga sala sa kalibutan. Karon nga mag-graduate tayo nami, mo ni i-take ang chance para mag-sorry ni Lord. Karon mga friendship kay na nami sa dakong dalan sa TC. Karon. Na mga dakong dalan, pwede na ganin butang mall ang TC ron. What? Nadri ang view sa syudad sa Cebu. Among ipakita kung unsa kanindot ang Cebu no. So dapat gid mo invest diri sa Cebu no. guys, sa ako nakita breathtaking jud kay ni. Grabe, kailangan na gani ang dagana no. Indot jud kayo ninyong makita diri mga brad. Mga brad ma-amaze gid mo. Woo! Yeah. Lamias hangin oy. Woo! I love TC. Yeah. Woo! Nindot kay TC, Brad. Dali ito, nindot kay view to. Ito no, once in a lifetime ra gani nga opportunity to no. Once in a lifetime ra gani nga opportunity nga makakita mig nindot nga view diri sa Cebu. Yeah. So sa inyong mga ma-imagine no, ingani gid kanindot ang Cebu. Laro So, Jollibee. aman. Murag special kini nga moment no. Special gyud kini nga moment nga nakahatag inig ka ng chance sa mua nga makakita mi sa tibok Cebu dire. Sa gihatagan pagid mi ni Lord og lindot nga sky. Thank you Lord. Amen. Ton, gonsa ka dia? Sa maglantaw. Gosh. Deep. Oh my God. Oh. Bay kung naay guard dire bay murag makasaban gyud bay. Oh. I love TC. Woo! Pitsenyor. So karon kay musaka na pud mi laing destination para ipakita sa inyo kung unsa gyud kanindot ni among eskwelahan no. So dapat gyud mo muskwila diri San Carlos no. Tun daplin gamay. Na danger dito. Danger. Daplin gamay. Na danger. So karon mga brad no kay nagtambay ra man diri ni Clinton kay na pahuway mi kay taas gid mo na trek no kay murag travel vlog gyud mo nabuhat karon no. So asa man ta sunod ton? Depende asa. So karon amo ra ning straight among path no kung asa ang ihatag nga path ang Ginoo sa amo Ha. Karong oras 1 hour. Mo isulit ning oras Yan ay mga dahon diri. Check yung mga dahon. Ring ba? Nya sa inyong nabantayan murag nagid po'y forest among likod no. Indot kayo na forest. Nya grabe kay kalalom. Isa lang ka fall. Wa na hulog na lang ko. Pero may ta na po'y musalo na mo no. Mura gugma. Karon mga brad no kay naglakaw-lakaw gud mi. Nangita ra mig mga mga opportunity kung SWOT analysis for peace. Oh my God. Karon kay mag-explore mi. Namiss tunga sa dalan sa USA no. Mag-dub sa ako. Tunga sa dalan. Yeah.
Nadia ang Michael Richards nga building no sa mga taga main para makabalo mo kung asa ang MR building. Nadia. Nga dire ang root stop. Pwede mo mag-inom dire. Unsa dani kada ka aning TC to ano di mo ba nato ma-cover tanan. Dako kayo murag. Akong gugma. Mga brad, murag wa na gid mi sa eskwelahan no. Murag na gid mi sa mga bukid-bukid. Ang good thing lang dire sa sa TC kay daghan kasi lang mga organic vegetables. Sa inyong nahibaw-an hilig magyugog organic vegetables no. Green marketing. Ton, nindot yung ang view dire ton. Grabe ang view. Oy. Sure can view. Wow. Fresh air. Diri sa TC no, ang balita diri kay jungle gini siya. So wish gyud ako nga may ta maambakan mig sa gorilla lang no or chimpanzee. Oh my god. Medyo hadlok-hadlok yun among padulungan mga brad no. May gani alas 5 pa. Hayag-hayag pa. Wala pa yung mga mahitabo nga mga bisag unsa. Grabe kay among trekking no, mura mi gabadyan ni Clinton. Ton. Yo, mate. Oh my god, mate. Oh, there's some good flowers you got there. Oh, I reckon it's green, mate. I reckon there's organic, all organic. Oh, organic vegetables, mate. Oh, mate, we can save here. Ton, unsa na may balita diri ton? Oh, well, I just think we're walking to middle of nowhere. Oh, this is horrible. Oh my god, mate. Murag Australian man yung kuyog. I cannot do this anymore. Hindi man ni bisdak akong kuyog, bay. Lo, bay. Murag naka-discover ta sa USC Nature Park, bay. Nature park. Right? Nature Park. Oh. Igsuon sila ni Sandara Park. Bro. Do mo na siguro ning civilization do. Civilization. Ton. Yo. Oh my god, kanindot sa. Oh my god, bro, murag hatagan kita chance no. I'm reaching out for the easy high. Please fortify this strength of mine. My weakness comes and goes. My weakness comes and goes. Mga brad, na namin sa USC Stadium. Nindot yung kayong USC Stadium, no? Pero kanang blessed kami, no? Blessed. I feel blessed. Sa mga blessing na among nadawat sa Ginoo, we would like to say amen. Amen for that, Clinton. Amen. Amen. Blessing kay nino nga nakaskwela mi sa San Carlos. So dako gid mi among pasalamat sa among mamagpapa ug sa among mga ante, kuya, tita. Nindot kay ni mga moment nga nino kay hatagan tag chance nga mag-reflect sa atong kinabuhi. Mo good. Thank you guys sa mga nag-subscribe sa ko. Amen. I love you. Amen for that. Amen. Di madaton nindot yung kay Dreton. Tinduta dyan bitaw diri Glenn. Tungos ka nindot murag atay magawsam tani. Magawsag kalipay ito. Amen for that. Amen. So, in conclusion mga kaibigan, no, nindot yung kayo ang TC. Nindot yung kayo muskwila diri sa San Carlos. So, what are you waiting for? Eskwela na mag San Carlos. Wait mga kaibigan, murag na hugaw sa akong lens. Oh yeah. So, linis. Ton, nako joke. Yo, unsa man? Ang akong love life. Oh, kaya na Glenn. It hurts. It hurts a lot, mame. Hurts. Tara ton, saka na ta kay. Magdagan-dagan pa ta sa field. Tara, let's. Ah, ninja daw siya, ninja. Oh yeah. Okay, ako itlog. Guys, life is full of mysteries, no? Sa una, wa pa jud mi ka-explore aning mga lugar karon na explore na ginamo. And it is a blessing, guys. It is a blessing. Ton, uy, usahay kita magdagan-dagan din sa field, ton. Yeah. Ton, sa man goal ni siya or pull upan? Pwede goal. Pwede sad pull upan. Pwede sad pull upan. Ato i-test. Yung ka buto doy, slide ko. Dili siya pang pull up, guys. Dili available. Dili suitable for young audiences. Parental guidance is recommended. At least karon guys no kay na kuhaan na gid among bucket list. Na nagid mi sa tunga-tunga sa stadium. Sa stadium ay. Yeah. I'm a dab for that. Can you dab for that, Clinton? Can you dab? Alright, man. Alright. I am the one who need dagan. Bay, murag thank God kay no kay nindot gyud kayo ang nature diri sa TC, no? Oh yeah.
certainly agree. The nature is very excellent. I think the grass is very good, no? Organic. I would like to thank you guys, no? Kay ning kuyog mo sa among journey. Pero dili pa ni mahuman karon, no? Daghan pag journey sa ubos. So tara. Na dire no mga nurse. May mo tabang sa kuha, no? Tabang nurse. Tabang nurse. So murag humana lagi may adventure na mo dire sa TC, no? So mag-thank you ko sa inyo, no? Kay ning lantaw mo. Nya kita-kita sa balay. So peace, bye-bye. See you later. Peace. Hey, yo, what's up? Good evening. Gabi-gabi na ko nakauli, no? Unsa nang oras kana mag-exercise ta ko, no, pero wala namang gabi na gid. And mas prefer gud pud na ako mag-exercise, no, basta ng mga adlaw magsugod og letter T. Pareha ng Tuesday, Thursday, Friday, Saturday, Sunday. So ako na lang yan ang vlog, no. Thank you kayo sa paglantaw, mga kaibigan. Thank you kayo sa paghuman, sa mga naghuman o lantaw. Ano you the real MVP, man. And yo, today shout out goes to Nolin Rubio, schoolmate na ko sa una. Hi. So kung ganahan ka ng video, make sure to like and subscribe. Kung di ka ganahan, make sure to subscribe na lang para at least win-win situation ba. And thank you bitaw kayo sa paglantaw. And I appreciate that. Appreciate all the efforts you have given to me, my friends. And peace. Huling habilin day, mga kaibigan, no? Kanang inspirational message lang para sa inyo, Kanang I love you guys.